Sa dito sa Hebreo na pages, kay nakabate ko nga nakasulti gid si Soriano nga ang mga pagkaon ko mangilin, kibay luwan ako ng iso nga kita ka nga hindi ta magkaon mga Adventista. Okay? So ako basaw na. Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 10 nangingon. Kung dili may kalabutan unon og ilimnon og sa nagkainlaing mga paghugas, mga tulumanon alang sa lawas nga gipahamtang aron pagatumanon hangtod sa panahon nga pagpatarong sa mga butang. So, unsa iyang punto ani Igsoon? Ginluan na unsa ba ana? Ang punto ni Soriano nga gibayluan ako ni Ginong Isus ta kuno. Kita ko ni mga pa-Adventist nga kuno nga dili kita magkaon sini. Okay, so daghang salamat. Actually, kung mo ni gigamit ni Soriano, out of context ya. Kung iyan ning i-apply sa baboy, i-apply niya sa mga mahugaw nga butang, kung imong basahon na bersikulo 10, wa maghisgot og mga mahugaw nga mananap. Ang gisgutan dinhi mga kanunon og wala tay mabasa sa Biblia nga ang kanunon kining gitawag hugaw. Wa tay mabasa sa Biblia nga ang kanunon mao na ang baboy. Wa tay mabasa sa Biblia nga ang kanunon mao na ang mga iro, iring ug uban pa. Wa gitay mabasa, pero naatay daghang mabasa Igsoon nga ang word nga kanunon mao na ang mga gitugot sa Biblia. Okay? Now, atong tan-awon ang context. Bersikulo 10 man eh. Sibugan nato sa bersikulo 9 nagingon. Okay? Ingon ang 9 akong basahon. Nga ingon nga sambingay mao ang kapanahunan karon. Sumala nining maong pahimutang ginahalad ang mga gasa. Okay? Og mga halad inihaw nga dili arang makahingpit sa kaisipan. Sumpayan sa basa. Kung dili may kalabutan kanunon og ilimnon. So sa ato pa, kung imong basahon ang context, naghisgot og mga paghalad diha sa serbisyo sa sanktuaryo. Og kabalota, walay halad diha nga baboy. Bisag huruton nimo basa ang Biblia, ang mga mahugaw nga mananap, wala na ginahalad didto sa sanktuaryo. Unya kung imong tan-awon ang 9, naghisgot ni og mga halad inihaw. Bersikulo 9, halad inihaw ang gisgutan. Unya kung imo dayon pag-naon sa bersikulo 11, apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labong saserdote sa mga maayong butang nga nagpangabot, nan latas palabi pa kadako og labi pang hingpit nga tabernakulo. So ang bersikulo 9, bersikulo 10, bersikulo 11 naghisgot og mga paghalad didto sa templo or tabernakulo nga diin si Jesus Christ mao ang hataas nga pari. Og dinhi sa Hebrehanon naghisgot nga kini naundang na diha sa kamatayon ni Jesus Christ. Wala nining mga kanunon. Now, nganong dal-o man niya sa baboy, nga in the first place, wa man tayo nabasa di nga baboy, o ang word nga kanunon, wala man nag-refer sa mga hugaw nga mga mananap, o wasan tayo nabasa, nga ang mga mahugaw nga mananap, gihala diya sa sanktuaryo, kay ang 9, 10 ug 11, naghisgot o mga paghalad sulod sa sanktuaryo. Padayon, Igsoon. Okay. Okay, Thank you. Wala na kayo follow-up? Okay na, good na pa. Okay, dagan nakapatay ko kay Soriano, do kasubo mo gil pastor nga, ingnon ta nga ang mga Adventista dili magkaot na kagay bayluhan na ni Ginong Isus. Mo bitaw nga kinahanglan masahon sa nilang kinatibukan. Dagan salamat John. Sige, salamat gid. Okay. So mo bitaw nga usahay kining programa usab sa dati once nakapanan-aw ko pero daghan mga out of context ba. Para ani karon Hebrehanon kapitulo 9 naghisgot diri. Ya kung imo rubang kapitulo 9 hisgutan, kung imong suguron og basa ang bersikulo 1, bersikulo 2 ug bersikulo 3, naghisgot na siya og mga tabernakulo. Boy no, aduna tay abi na kong naikular no. Daghang salamat.